Tiktik. Ay, mga tagiktik. Karon magdula mig kamyang, Challenge. Kamyang, Kamyas. Kamyas, Challenge. Sa Bisaya, laon sa ni sa Bisaya? Iba. Ibi, Iba. Iba kaslum. Sige, ang mechanics ani. Kaya magkapait-pait. Ah. Sige la, bawal maguba ang nawong ani ha. Ako mo isa-isa. Imo da wa ko dako. Ikaw si Iya Wa la. ba? Kana, imo na. Ikaw la. Ako ili ng kantidad. Di ay. Di ay binuang mo na mo ha. Dako, pareho ra. 1, 2, 3, go. Sige. Ready na mo? Ready na. Ready na. Sige, sugod na ta. One, Na. oh. 1, 2, 3, larga. Pili ni nakawak. Unsa ka? Pili na. Wala gikaon. Dili oy wa pa. Kana di ay ma. Binuang mo na. Ah, ready na. Le. Zaman. Wa man ni mo gikaw ni mo hala tikasan. Oo eh. Ni paaka o na tunga na ni Lola Maria iya. Imo gipa di ba? Na. O tunga na gani. Ikaw la. Paaka ba? Paak bitaw. Paaka gyud ka na maigo sa mga ngipon. Paaka sa mga ngipon. Dili ay. Daon, mama daon si mama daon. Paaka ba? Paaka la. Ayos nagsaba og daon. Binuang mo na. Ako na siya kasabot na kung ganina. No. Patay. Dalawa ka. Wala na Sama pildi. sa ako na pwede Hindi na. ka kamo to papel. Na pwede na sa ako. Pildi si Wako una. Wala pa. Eh, say wala. Kaysa honra na ko ni. Ah, ses. Paningipon. Huwag yun naguba yung naong la. Ako lang kasabot ganina. Patay yun na. Yay! Daon daon na. Wala man kala, tikasan man kala. Wa man nimo gi. Silbi, buang mo na ka na nga. Grabe sa labi ay bay. Wala dyan gubang nang bay. Di ba maguba eh. Daog, daog. Daog na ha. Makainom og beer. Sige, klaro kayo ang nakadaog. Labi Si Lola Maria. Yay! 100 lang sa ang premyo kay. Hinay panagat ron. Hinagraba no, 100 na sa. Yay! Tunga sa. Uy. Wala lang na. Ano, ang di man maguba mo na og aslam dili ka aslaman? Iwan. Di ba kagubutan wa yung? Kung may pagguba. Na aslam man. Mapildi ba takod? Aslam, maguba. Maguba duayong. Sing- Ikaw naguba. Ang human na gani ko kayo man ako makaon ako ang aslam kayo. Naogir taraw ka mo. Eh, binuang man ang imo ha. Binuang ng imo ha. Odo? Binuang. O di binuang. Ganang imo nga di maguba. Kumutoo. Alam ito ako mulong magkaon ko ng iba. Lula, gubon mo imo mayong. Kay ako man tinduga doon. Wala man dili gubon. Law man Law. dili gubon. Na. Di iya ko guba. Katawa pa. Katawa pa. Nabis na kuha Salamat! Kaya ako'y nagdaog sa pagkaon sa iba. Kaya man maguba na ko ayong. A few moments later. Ba, magpasayaw na lang ta. O no? Magpasayaw na iusag na diri kay bukat na akong tiil. Ba, patanday ako kay lain ako mga banhod. Nandong ba dito butanday ka? Tanday eh kay banhod man daw ang imo manghod. Banhod ba diri patanday agod ko? Tanday good. Unya, sulti dito. Yang ako manghod, din tanday kay lain daw iyang paminaw sa iyang lawas ka ng Lain pa man ang hubog. Kaya ako manghod. Hubog. No tanday sa ako. Kay banhod daw iyang kuan lawas. Kay Bayong. tagriuma. Sakit ang isa tuhod. Yeah. Ikaw na pagriuma ini. Kabata pa. Gani ako maguyang, lami injeksyonan. Agaw. Yeah. Lami injeksyonan kay ako ingon man sa giryuma. Na ana may nabot man diri injeksyon. Una man jud ang purok uno, una jud ta, tulo pa man pud kabuan mapatay. Ikaw rin magpa-injeksyon. Tu analista. Di naman ta babakwe. Tagaya ka magbuot-buot maglista. Dili. Ya buta sabi ha. Di nga na man jud di Dili naman. gud ako ko taga dinhi. Dili eh. Taga Surigao. Diri sa Taga Surigao di naman makauli kay COVID man. Makuha raman dok mubi. COVID. COVID. Di, COVID. Kada injeksyonan na di ang mga COVID ang mga tiguang injeksyonan na pampatay. May pag Pero dili po yung diretso pag injeksyon karon patay tulo pa ka buwan. Di dapat ay lipay-lipay, inom ta duhay, tulo ka buwan. Nga naghilak man ka. Hilag ako kay nag tawag ba ini si Janet. Nga. Hello po. Taglingaw, nagadud ako Janet. Sa imo gyud mangawan si Ipe. Kay mo rin man kung nagduda ninyo ni Ipe. Epe ba na natin, Janet? Epe. Lagi ba ang ako pagkuhan ka karon kay mahilak man ka og wala si Janet. Murag nagduda ka mo, basta na inyo kagapon ni Ipe. Dili eh. Ay, pagkuhan ko, tugan ba, tugan. Iya man. Ah, wala mo si Ipe. Agay daw ni injeksyonan. Ay taghubak. Injeksyon na hubak. Da, back to you. Diba? Ang mga bungol, injeksyonan. May kaso na Diba ang mga bungol, injeksyonan, ang kanang hayap, injeksyonan. Siya may kapislanan daw, ana. Mao na injeksyonan. Pero ang kanang obo, unsa man, obo raman nga. Dili, amoy injeksyonan ka doon daw rimahon. Sige, ma. Hindi na kapanaw. Yeah. Unsa di ako Sakit ang tuhod. Wa mo ko sakit sa ako tuhod. Ang ako, kuan ba kanang banhod. Mabanhod naman, wa mo ko sakit tuhod, banhod naman. Ako kaya may banhod, injeksyonan. Ya may ako, Sakit. Nga na, man jud ang mga edad nga 86. Wala na pakialam, anak ba, injection na kay pampuo. May pagpuo. Paghuyat ako pagbuot sa Ginoo. Na, wala na, ang Ginoo kay dili may balo kay kan ng COVID dili pagbuot sa Ginoo. May pagsalbig. Di bakmo panaw. Masalbig ba na dahil nila Ang magkabalay? makaroon ang ipuspos sa Ginoo ka di salbig na eh. Labay ka dito sa kanal. Puspos ta ka, niya labay ta ka sa kanal. Hello! Hello, mga tagitik! Na. Nag-shout out na ka. Sound out! Shout out na saan? Sound out! Black. Vlog. Vlog! Black! Vlog! Black! Say vlog. Vlog! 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 Black! Vlog! Black! Vlog! Vlog! Black! Black! Tapos na. Vlog! Black! Vlog! Black! Vlog! Ha? Vlog! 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 Black! Vlog! Black! Oo. Z ba ang last? Z, Z ba? Z ang last. G G. Z ang J ang last. G. Vlog. B! J ang last. Vlog. B ang gat! Ayan na lang eh, mapungog. Ang B ang last. Ay, ginoo. Wala din. Amo may sabi mo pandito ko dito di ka baka dugog. Eh, mo maiya. Ang magkuang kaan na mo may ila ipakuan. Shout out. Pamasko daw kuno. Ang kanta daw kuno, pamasko na lang. Sige na. Maayong Pasko tagbalay, Minani kami Kaninyo maglipay. Dili ninyo nga ikabudlay ang tuyo namo ang pakiangay ninyo o galing paghinomdom kadtong tuig nga mga una kay tao ang Diyos nga bata manunubos sa kalibutan. Eh. Yay. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your angel mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Living, living. Sleep. Buyo. Sleep. Pene, Bele, Pene. Wala pa taka-taka makakuha mga makabugdik. Mayong Pasko na ipakabin. Tagbalay nga talagiya kay kami karon aniya ani ara sa inyong silong ay tagbalay mayong Pasko, mayong Pasko. Mayong Pasko! Tagbalay Sa tanan, ang tanaw! Mayong Pasko. Hey! Maulan tong among vlog. Ngayon na unta na kamo, mo tanaw kamo. Maol kadto amo black. Vlog! Maayo na lang kung malingaw kamo. Ah. Among vlog. Sa amo black. Vlog! Black. Vlog! Vlog! Lag, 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 vlog. Sila na gud lamang mo sabot. Eh, wala eh. Bye-bye, mga katiktik. Bye-bye mga tagiti. Thank you. Yay!